mo siya guys. Pangalan niya mo sa likod. So guys, maghimo po go. Ako ang pangalan og sa ako ang future nga girlfriend. What's up mga Hitsuraan, mga Choy og Chay? Welcome back to Hitsuraan Kulisao YouTube channel again. Today guys, ano na dito ron? 1, 2, 3, 5 days to go! What? Ito si guys. Miss ni mo ang lugar dyan. Nindot yung lugar dyan guys. Nindot kayo mo ang pamuyo dyan guys. Nindot kayo mong balay. Nindot kayo kwarto. With aircon pa. Yan, nagabot sa Pinas guys. Init kay paypay ra. Ito, nagkat-kat lang kong kahoy dito. Kat-kat lang kong lubi dito. Ito ko pahangin sa taas. So, since hapit na may mga lakaw, hapit na diri sa Japan, hapit na may mabiya diri sa mga lugar diri sa Japan. So, sulito na mo guys. Today's laag na mo is maadto mi og Tokyo Tower og Sky Tree. Tara guys, abangan ninyo. Let's go! Woo, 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 woo. So guys, gitestingan nila ilahang kamera. Mao niya mga instructor. Kuha lang siya kapag alam ko. Okay, Parang sa practicean kulitan dyan. Parang nindot. lagi tudloan ni Orjo. First na mga taon karon guys kay Tokyo Tower. So, ato na to na guys. So, picture sa ato dire. Kapo ang Tokyo Tower dire. Tabok tayo guys. Ano na kung shade whip? Init kipad kaya ako may tag-istorya. Ay, hindi ka. Nilog mga shades palit imo. Tara. So kapayong may kainit kayo. May nang inig uli sa Pinas, pati-puti pagamay ba? Ba pa nakana? Wapo. Kuloy ah. Dili dyan may labot na mo kay wala naman siya kilatan. Shrine sa amin, sa shrine. Tanaw sa ninyo ang view din na. Picture sa amin. Nga mag-ilis kong battery kay nalubat na. Kuhaan guys ako budoy. Pato namin sa Tokyo Tower, so let's go. Minutes from now, kami dira. Diri mo mag-look at og ticket. Sky Trail lang may masaka guys, kay maoro mag-view. So pasensya na mo guys, stress na kayo og naong ang inyong vlogger ang Hitsuraan Kulisano kay summer na pa dong, init na kayo, singot na kayo, singtanon man ko. Ano sa jacket mo ka? Ipisa man ni. Relax kami kadit guys, pahangin sa mi kay para pawa sa singot para inig solo dito picture. Dili kay stress ang namba, walay singot. Fresh. Stress sa mi diri. Paabot sa ta guys. Musulod sa mi sa Mugiwara shop diri guys, tanami diri. So makita ninyo si Loki dito no. Ito malit ni diri guys, so souvenir. Mga wanted posters guys, so ganahan mo palit guys. Palit na. Kina. So tanaw ta sa kuban nilang kuan diri. Duta ni collection. One Piece lover mo guys, you should stop here at Mugiwara shop for souvenirs sa inyo mga gusto like this. Last time wala ko na ani dire kay walay oras, so this time
ni-visit ta diri. So if you want souvenirs, so we'll go here, buy something good. Pero yun na to ang ilang kuan diri guys. As usual guys, mahal ka na sa barko na isa. Pwede ito magpa-customize yung namin ulit? Oo. Naong na ito yun. Tanaw na ito lang kain guys. Gusto klase nga barko. So na po sila yung games dito guys. Kung ganahan mo games guys, pwede mo dula dito. So, napaday One Piece nga watch guys kung gusto mo fashion. So guys, among itry ang Mugiwara no, daghan kayo diri no. Inaani man ni kanang magdaro ka sa Pinas. Namo ka sa Japan pero sa Pinas nini mo suoton guys, mura kag ordinaryong tao ani. So Luffy na ko ani guys. Pila man ni. Naidaghan na ni sa Pinas guys. Tanan ako murag sa Pinas gini ni gihimo. So kita mo Luffy guys nga taga Pinas. So, mo na pinakamahal guys. Ganahan mo pala ito na. Iwan, urintik. Dali, Drew! Ito namin sa One Piece Tower, no? So, tara. Suko din. So guys, parang souvenir, daghan pa kayo dire. Dili lang kayo sa ubos. So, nadiri mga barato. Kung gusto mo magtipid. So, kamo sa mga turista diya, isip-isip. Tara! Adra, Hello Kitty. Kasi mga gusto Hello Kitty, dra guys. Tiyo, gusto ka ni sa una. Karon nausap na, naglaki na. Laki na. Laki naman. Dati si una naman. Nakoy isa ka YouTuber nga na ilan nga hilig kay Hello Kitty. Si Ate Joanne. Ganahan kita siya. Isa din may masulod sa One Piece Tower na, sa Toki Tower. Kay igutom pa mga kauban. So, ngaon sa mi. Mili may makaon diri. Ano yung palitan makaon nyo? So guys, among mga boss no, sila mong gastos rong adlaw. Kay kami gahapon kami nagastos sila ha. So, mili tagot sa imong pagkaon. Kani mga pagkaonan eh, sa mga di kabasa na may English, napoy Chinese, wala like Korean no. Wala Korean? Wala. Di Korea man ko, taga Korea man ka. Di ko Korea, anong pizza niya. Salamat mi sa mga manager no, mga sponsor si Boss Dragon. Ano sa'yo mga order na? One pizza. Pizza delivery. Salamat kay Spunada sang Orange. Ganito na, nara ko dito sa last. Ay, nari mo dia. Sila, masulod og Toki Tower. Basin doduha pa ko masulod og One Piece Toki Tower. Kay nakasulod naman ko dira. So, no need na ko masulod dira balik. Dagan na kayo pictures dira. Kaon sa mi, ano yan mo decision kung ka magkaon. Kung ka ba lang mag-Japanese? Basta tudlo lang yes. Hike iye lang, hike iye. Hi, iya. Ako po, tingog na po. Ako po, tingog na po. Lama. Avocado sandwich. Avocado din na ba di? Yeah. Ako, bacon ako, bacon. Bugat. Kayaan sa tamo. Tara. Part pa doon sa kana ko part. Naning eh. Yan sa boy, baugitik. San? Oh. Una na ka na ko. Kaya replika sa Toki Tower kin sa Sky Tree. So ayo pa mata niya ko Pariswil. Ako dayog si Randy. Di may masulod sa One Piece. Nakasulod naman din no. Guin ni. Dali galing. Hindot lagi lang ako ano. Ano hulog. So laglag mi diri sa area. So guys, after ninyo masulod diri sa One Piece Tower, first stop ninyo diri jud kay magpa-picture man ni Luffy. Chopper ni Ibo. Kini may Luffy. So kini ako ang cameraman guys, wala ni kailaw karakter sa One Piece to. Kaya lago ko guys ay pang ano. So gara-gara ra nang iyaha diri. So, ano yung view guys? Pow, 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 pow. Naa naman ko ani, nakadaog man ko ani. Ano ni? Tokyo Olympics guys, ang ilahang mascot. So mo ni, dili na to magidikan. So, mangita sa mi diri og kuan guys kayuhan. Sabot na sila no. Nag-abot na sad mi. Kuan mo piso. Puso din yung buwang no. Butangan ni mo pangalan, Paromero. So, hapit na maman guys ang iyang ipaprint. Mo siya guys, pangalan ni mo sa likod. So guys, maghimo po ko. Ako ang pangalan og sa ako ang future nga girlfriend. Kini lang kay na ay One Piece Tower si Ace lang si Ace.
Uy! Hiyuan to tres. Balay na. Okay na. Okinawa, Japan. Mana? Big love Laura. So, guys. Okay. Di na ko patental kaya marot at ang karta diya. Manabong pa ta. Tara, dire na picture ka din ni Zororo. So guys, bye-bye Tokyo Tower namin no. Last naman yung ito na, no? Last na ni... Hindi mo, balik pa ta dire. Asa na ba the next destination part? Sky Tree! So, Sky Tree! On the next year! Let's go! Kapalit mi dito guys oh. Woo!